Oh, ikaw juga pa dahil. Hey guys. Huwag pa'y lambos. Yung Barbie ninyo. Ini. Hi. I'm a Barbie girl. Sarap siya. Namurog ko kung baka ganaan gusto ko namurog ko eh. Malisang lagi ko. Malisang nanay, malisang na. Malisang lagi ko. Liwan kayo gawas. Sa gawas na ko, likod-likod ko. Paghangad ako ay siyo. Nasa kumatumangan. Gakad ko na ako. Bahala na ako. Alo, Jack, flor kay bag, likod takbag, doha ka bitbit pa jud. Kay bagatag na. Tawag nagdali. Nigdagan siguro. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hi guys, good morning. Dari kusbay guys, kay nagkuha ko sa kuan. Tripod niya punta ko ng among tripod nga gi-order ni Florami guys dia. Ja ipadimo lang dyan Mark, arang mading kamake. Inuo ko. Asiga, asiga, Alexi. Ha? Ang taas man. Ang hindi ay. Uy, alam nagpiang man. Photographer hindi ay. Di lagi ini mahago. Susunod mo. Hindi mahago ako mga pabalan ko na. Bukat yapon. Hala. Nana, salamat, Flor. Nana, kaya sa kang tripod nga. Mura nagtagtinood nga vlogger. Mura ka na nagmagsalita. Para nagka Hala. Tuloy sa sadra malaga. Itaw sa ridano. Itaw sa ragi patang sa una ko. Ataw sa. Kay. Kini ang Dito ara. Kana pa he pato. Kana pa barag na. Ha? Wala na ko sa nagdulti. Ah, pataba nagyapon na. Ah, harapan ng gabay lang Alexi-Alexian. lagi. Pili bayad na pagalaga ni mo na nang tripod. Ha? Jeez. Kasi may signal. Kurang Na. GPS. Ah, tanawa di mo patong John Mark nga 5G ko no. Ano? Itaw sa tunak, itaw sa tunak. Mobile data ko mo. Jan pa update ng signal. Maka-upload na ka din hitir. O sa tunak, itaw sa nak. Wa mo ko upload dani. ya parehan ya dito marami. Ah. Agiliso. Nga kang daytan. Tara ko dahil. Kasi sa kuno tanan. Wala ang tasa di ay. Kada tasi pa diha, mura na lagi nagato pangani mo. Abe, Ibarag sa nak, ibarag. Gusto ko na pa din. Taas bang liksi. tato nang testingan. Ang tasa. Pwede ako na magunas likod. Para ganito dito isa. Hala, ang tasa na. Limbarok ng tripara. Pero okay ra, kaya mahal ang floor. Pero mo to kung ano ilang bayar floor. Ikaw na yan. Sige. Hala. Kuyaw. Ano rataman? Taas na dyan. Tasa. Tara guys, ang tripod guys. Marano dyan. Katong ate, tong ate. Katong tong ate. Oo. Kato, kato. Kaya mulugti na. Tabong na yan. Bagay po ni. Di po dang tasa ka mura kang giganti nag-vlog mo kung kabutubusan. Mura di ka ng kwata ka naman. Sungkit. Madali magdungo. Hag di naman gutir. Ano ko bagkuba diha? Hala, Flor, lami Flor. Na, tawa, tuwad-tuwad. So yung pababa niya na, mura kang pata niya na nila. Pen ba, cinematic. Yung liso. Di man maliso. Maliso eh. At sa ano mahal nun to pero dali na balik pa rin. Lutuan mo sa una. Rapper mo una. 1,000 ka pinuto Enzo. From 900 to. Oh, sana. Vlogger. Yung tarang mara na tinad nga vlogger ni. Kaya makadaka. Diyan. Kato yung patasas. Kadong ubos. Pada babas? Na, ingat to. Ipus na ng kani mo. Na, ito ray. Di ba? Murag kuri. Kuha na, Ano mura. na ito ray, usay sa. Yan na. Di pa daon. Adi na naman natin. Ano naman isa dugarit sa bagay. Ano na may lisod naman ang dinalaw arang pa. Ata kayo maglakaw ta. Nasa ko tong bagoon ano yun? May nga bagoon. Wala ko nung ini. Ha? Hindi na ba sila nga magkapahuwa ng video? Hindi naman na yung mag-look-doon. Asa ni pa lokdo ka ni. Ususin, nubuin. Korea pasti araw mo kawagat eh. Buin oh. Dali araw mo na. Kini. Kini. Ayaw. Kanira na. Ipahinga na rin eh. Para mo. Parang yung
Eh, mapakaganda na. Nami pag indugang nga lang trabaho Dungagan lagi. Ibig kayo magkawin ng cellphone. Ano na ron? Paglat. Madam, din bag siguro. Na? Ito ba? Ay, Pero bag. na namara na. Ala lagi ng tail kay di matangtang puro na. Habag ka rin. Ano ka utulan tiin? Oh. Nani. Diyan, ipaliwangan naman. Turisa na. Kan, di ba paning operator nga? Ganito na. Di maya na nagpormag ka rin. Dari ka mahawid. Hawid din nila din kani. Kay mulugti, marabotoy karakteran sa katripod. Bukat man din. Ah, isad. Dana. Nagalang pa siya gan. Kuha naman ang unak. Kuha ng unak, be. Ibaw ka mo uli. Oh, kamo ako na. Hindi man. Amin na, be. Isunod sa bagay, padang imim. Hapon doon lagi. Nara guys, ang tripod ni Florami. Nabali man eh. Napatan. Kana, pero ipos ka. Nasa sa karton. Kaya ikaw ba, makatag makabog. Ako na. Na. Oh, abay kung kay pada ko man hilip bro. Ha? Nara guys, so nang hipos ng Denmark. Wala. Ja guys. Nara ko tripod niya rang kadak giant ka adso. Giant ka adso rang nakahabog taas pang Denmark nja. Aga katong ang daan guys, ang butong ihatag sa white tripod ato si kang GGM kay murag white tripod to. Yeah guys, sa pamidalas bahay kay istorya mas MM. Yan nalisang manis Darius naging adlaw kato niya tuming Aliana. Aran isang kuyawan ko niya guys kay kireg ja. Istoryahan ni Jai jang kaagi dito sa hospital ni Nas Porami. Ja ko nung i-share. Kireg si Ja. Namurog ko kung bapag anaan gusto ko namurog ko. Malisang lagi. Malisang nanay, malisang na. Malisang lagi ka mo pasyente sa mo. Panik. Daghan sa sunod sa ilang. Daghan. Daghan. Pasyente sila. Liwan kayo gawa. Sa gawas na ko, likod-likod ko. Paghangad ako ay siyo. Nasa kumatubangan. Gangad ko na ako. Bahala na ako. Hello, Jack, Flor, kay bag, likod, takbag, doha ka bit-bit pa, Jud. Kay bugatag na. Tawag nagdali. Ningdagan siguro kay pag-apas na, wala man diha, dito na mas gawas. Ibijaan, mangga ko ni Jack, pag yung aling alakaw na si Mim, kaning, kung anak ko nun, yung chat na nga, ningdagan kaning, nalisang, hinaog ko, na diha dito, nagdasgit, naglingkod, nagkurig na pag naog na, dito, kuan, pita lagi. Nagan ko rin, nilisan ko. Harang ko kas ICU. Ruhat lang kayo sa mga doktor. Mga Ang hospital, lainan ko. Lisan ko. Sa pagkanay ko ko. Kung sa mga nilabas. At ato ko makasunod sa na mga minatay. Ay, magkurkurog man. Kato laging di hospital lagi to si Kuko, katong di operahan siya. Katawanan kay ko ato, kanya na siya, ikaw dito na bisita ni Kuko. Sige, bisita ko, sige, bisita ko. Pag saka ko, pag sul pa lang ako, daghan kay doktor ang chumba. Hadlo ka na ko, wala na, nasul na ta din eh. Pag sul pag ginakos ka ng elevator, daghan pa dyan kay doktor ko, ginoo ko. Ginako dyan gisul, daghan tong, sabi tong katoy nito sa akin ng pasyente. So, dapat sa mga tubangan ng pasyente ko, ginoo ko. So, amali na ako ron, tawag na. Saka ko baka na yung linan akong buko, yung kuko, nitanaw ko naman siya, o niya, kumulakaw na kuko, kaya lisan na ko siya, nilakaw-lakaw. Halaka, pagpadong na ako sa elevator, namin ito. Nga siya, do not use if earthquake. Kuy, ginoo ko na kuko gamit ani. Kipasin ba niya yung sa akin ba? Naog na po ko na kuha, naghagdan na lang ko. Napila to ka floor, hamrod, 7th floor, 8th floor ba to? Hagdan na ko, naabtan ko sa ginaog sa point. Murky, sa nga dagat na po ko. Ninglapas. Lapas na, naabot ako murky. Murky, kaya na yung porno ng gilid niya. Ito meron doon ka na doon sa kasurgina. Dagan lagi ko, no? Kamukha ko niya, alam siya, niya, kumusta mo nga, dinagyo ko mo balik. Wah, na po busy na si Jack kaysa gamay pa masakitin man Jack. Sige dag doktor mo na madlok na sa no doktor. Nadutoy ka sa gipasan ko lang kuyan sa to. Convulsion siya ba? Gipasan gi emergency. Convulsion ko, pasan ko niya. Naman ay dako kay nga kanang no stopping, bitaw nga kanang pole ba. Naigo bitaw di akong ulo kay pagana na laman naigo man akong ulo na ulian man ko siya. Pakong raday ka rin, ulian ka rin kay emergency. Malisan ko yun na namin. Sa karon malisang gyapon ay. Malisang. Kato lang inuban lagi ko niya dito sa Dumaluan. Nalisang ko. Dakan-dakan po siya, no ko. Ako. Milisang po siya. Sa sultol mga hospital, mga clinic, malisang yung pwede mo kaya. Kato lagi na to, ila sa Dumaluan lagi
Nay nga. Napagasa sa kusog. Aw. Kabaan po ko kay basta mga ragpot siya kay. Daka-daka basta putong it's in you. Oh, ikaw juga pa dahil. Hey guys. Wapa ko no. May lambos. Yang Barbie ninyo, ini. Hi. Emma, Barbie girl. Na may headband ng prinsesa. Murag ka ng power girl. Na may tanawon. Wapa mo po ko sa una nak sa gamay bata-bata. Ako na sa kisona dyan. Lalis mo. Hindi na matagbati ko. Uy, makuting mo na. Wala ka tingin nga batik ka. Bitaw joke lang. Ano makatiguang na tawa na puti nagbuho. Wapa ko no pa'y lambos. Wapa'y lambos. Nganta ko guys, buongon. Ang giilat si tatay bang kulata kong mare gisumbag ko sa mata. Diya. Hindi prank. Diya, naitik wa. Laban din sa May tikling na sa tay. Daksak pasakitan ta. Kulaban na sila natin. pa ko na may bilin siya kaya tagi pakuan. Labanan na, labanan. Labanan na siyang mga anak guys sa tay. Wagad Nga naman niya kapahal. dugay ko na sa kay may vlog man ni mo tani na ko prank iputot pa dyan ang video. Mga kalami na sikat. Ngita sa video. Sila kalami na sa tayo. Suray sa mga iputod. May tikling na sa Grabe tay sa videography na bata. ba? Ha? May tikling na sa tay sa Malaban to sa tayo sa mga anak. Tagang sa Mahal akin ta ni Diya. laban. Wagutan ni Diya pasakit eh. Diya pasakit. Siya hawag sa maga. Saya na sa trabaho eh. Ako ba magboto? Ako ba Ikaw hindi ba ako kasapan? photographer? Saban? Ay, di ba ganyan? Kapahukay ko magbugat mo. Ito pa ka nito. Magbugat ka ron. Professional videographer sa katanawan eh. Lalo kay tools. Taas wag na. Pero maguna ko katong gamitin. Da guys, muli na day mi. Da kato ang daang tripod atong hatag ni GGM YouTube channel. Yusilin guys, kay wa pa siya tripod. Nagkulis bay ang hatid. Few moments later. Kagukano naman to. Hindi ko lang. Di ka ni Tatangin ko asa to. Kasi ko dito asang balinan. Yara. Daralin. Lahit ay uli. Kahit di man, lahit makul. Pero itong pamukha mo, ito ito ito. Ganahan pa ko ba mo rani na kay mo anak mo siya. Sa mana na ko. Ya pwede po nimo kana. Ya mutaas po siya. Pwede nung ibabalo na kami na. Mutaas na buto siya. Nalita ko nga ni. Kay lami po. Binabiyahin ba? Wa naman din. Wa na. Nalita ko din mo yan yung. O di ra na no. Tawo na nga. Saka rin isang oo. Okay na nga. May lain naman. Nagdugay kung ganinin ako.